For today's video mga katiil, good morning. Ning takna sa kabuntagon mga katiil. Mag-repair ta sa higdaanan sa kong mama mga katiil diri kay tulo kay ba. Luoy kay akong mama kay maulan daw magabi matuluan siya. Tong ilisda atop mga katiil. Oh. Perte na ginang gubaa sa daanan sa kong mama. Ay ikon sa atop na si lalong ayun lalong isda nag-atop. Ay magsilbi isa tong kabalo dyan mo nga walang wala kita no, so basin ganahan mo donors dia. Ayo sa ibulok lang tayo naglatay dito. okay ka na balik na ikaw na dia dito. Uy, dito sa tong hawa no. Ito lagi tong hawan ba? Tong dibugaan ni mo. La ay kumpiyansa imong gitukod-tukod. Basta gahay dok-dok sa lansang. Nipis mo ka ng sinagat. Nipis mo ng sinagat mga kapil. Op. Mga katil, guba ng manisyon sa akong mama. Ito nito lang tanda. Ito na. Wala nga na yung register ng kamay ba? Anday tani mga katil kay why mga master kay mga kauban. Dalarin ko masong kapitiro. Pwede ni magmason. Masong galer. Kay masanina. Malingi na. Iwat
Oh, yun. Sama nga putla na naman ka na may sukdan oh. Ito yung isukot sa tura lagi. Kana may putla di yung gitumban. Kana sukdan oh. Palpaka. Kita glansang ni. Gaig dos. Kapson ba nimo? Ino pa lagi nagatupungan ni lagi. Ha? Lagi nagatupungan ni. Sige to po. Kani wa may gapupong dito dra. Lanan mo na. Ah, putlan ba day? Pupong ra na kana dia oh. Ah, ayo mo ina. Kana naman Ikla. Sa kayo. Dali mga katiil kayo oh. Lalo na. Oh, maraming dagom. Pagkita ng si Raymond dito pa na ulan. Ikaw na kagamay dayo ay. Dali win. Asawa. Lansangan. Uwa. Grabe ka mga katiil. Kuyaw kay datol si mga katiil kay haram pa mga katiil. Murag puthaw. Pa yan sa tutubo. Martilyo. Na Maori. ug musipyat ang langsang, di ko kadulot. Nay dako, sila saga gamay. Mubawog ra ng langsang ana. Kita na sana nga. Tara, tiagak. Tiagak ka na sa tong tulidan. Basta ba po mga katilo? Tagya-tiriya lang pa mo yung ito. Kanan. Kaya ba? Storage wag yan. Meron ba tao dito? Asari to yo. Jay, kuntingan mo na. Sana ito ano? Ana, maka-mindset nga tao, Roy. Oh, si Roland. Taod ibot ni. Ay sig yaw dia mah kay daan na. Baka kabalot mong plano. Topong ada. Ang engineer nasa ko, layo daw kayo sa plano. Ma. Bila ka martilyo be. Oh. Sa tumoy abot ni mo. Umoy. Abot na siya. Bro. Sunod. Sa kanal man ay langsang yo. Bro. Tubunan sa kan. Na. Ara. Sang layo ara yun. Ito yung tamaan. Ganito po tayo, pati kang ida.
Doon pa siya. Dansang na yan, mad. Tanawa. Sakto lagi na si tanawa ra kay. Tuon lang ani. Sako. Diner sa ko diner. Paubos lagi. Di paubos daw. Kaya nasuko ang tagiya sa balay. Yaw-yaw ng tagiya sa balay. Mura pag may suhol. Lah, grabe matag sa tubig pinasuko. Rata tubig ko. Grabe atong ipa-snack sa ta tubig ra. Ay, kabanga. Tari. Pa-snack man ratag tubig oy, grabe ha. Iya sa balay, tubig ra tayo. Makaya. Ay tubig tag 5. Mo na yung mga tabangan mga katil, balay. Oh, loy kay mga katil oh. Kanangsin ba daari ko ano? Ah, ang kitabangan mga katil, mo pay nasuko mga katil. Baligya daw tubig daw. Ah, lagi kayo mga katil. Wa na yung dagko. Ayay, kita nag-snack si Virnes. Ay, lo. Ayo. Kuyog me. Si Wenray Saka oy. More saka. Isa win. Saka mi duha. Saka para gyud yak. Saka mo diya. Trabaho ko. Hindi tayo kayo mapawag bangat kayo mo. Na. Check kata dito ya. Ay, chicks, pala ka tuon. Yung pre, mura ka pike mo na. Si Manoy pa kayo ga mapakatkat. Nadaga magagagsibot dito. La. Isulo ra sa basket ano? Si Raymond mo Bando, tigtonton. di banting. Bantay kay Raymond mo tigtonton anay. Ka. Saka, yun lang eh. Ano kay tigtonton ko ba ganay? Yo, ako. Saka na Raymond. Pinatag kinibos kita. Oh, kana sama ta muli. Yung gabi eh. Oh, niya pang pili. Abi na kung ugma ito duwa lang uli. Oh, sinupaya naman na. Sarasa yung mukha na mo dia. Uli ito gudugo-dugo. Love, launsa man na yung simot. Palpak yun yung ano ka ng katil. Manaog, di na kanaog ko. Awa. Nagpadidit. Mga katawa. Ay, ihanap pag yung gibira. Si Maona to. Kana ibutangan na. Paihod. Eh dili makuan ra na eh. Tabingi na. Humana na. Sige, salamat. Palihog kong share. Bye-bye. God bless.